Tungod kay ang inyuhang tingog, mauman ang akong tingog. We will not continue with all activities related to the Tagbilaran City Waterfront Development Project. Tungod kay consultative and participative ang atong style of leadership. Akong balikon para klaro. Tagbilaran City Government will not continue all activities pertaining to the proposed Tagbilaran City Waterfront Development Project. Series of public consultations on the proposed projects were made, even down to the grassroots level. The heartfelt sentiments of the people, especially the sentiment made by Bishop Abet Uy, a person I respect so much and whose guidance I treasure the most. Every other area of our life is built on top of our spiritual life. Therefore, we will listen to the advice of our church through the discernment. Okay. Amo to mga higala, ha? Inyo Klaro lang, kayo. Klaro kayo. Ha? Di na ipadayon. Oh, Aha. klaro kayo nga ang City Government of Tagbilaran is dili na mo padayon. Di na mapadayon. Ano ya? Katong isgutan niya nga mga benefits po ba sa mga kabarangayan o sa dakbayan sa Tagbilaran. O kanindot adto? Dako po. Ano ya? Mo nang ang leader gyud Sir Fred kinahanglan na ay political will gyud. Og iyang gitan-aw ang kuan po sa mga katawhan. Mabinipited man ang mga katawhan. Number one is ang income, di ba? Ikaduha po ang employment. So kung sa'yo mabutang diha, daghang ma-employ nga mga katawhan. Pero siya may mayor, niya mihatag na siya og pamahayag, paboto na lang po na to og wasin og kuan pa po ang desisyon sa mayora. Well, ang ako, Sir Mark, murag na kauyon gid ko sa imong pang lantaw ba? Sa to, political will. Hinatuntang ang naminaw na to, daghan naman makasabot na anang pasabot na ka ng political will. Kalabag na agyo kay kagulingong determinasyon kay ikaw may galingkod karon. Mahimo ba di kang leader ug mag sunod-sunod lang magkag usay-sulti sa ubang tao? Okay ang consultation. That's okay. That is a democratic process. Pero dili pasabot nga ug unsay lanog kayo diha, saba kayo diha, adtor ka mudong pud og maura po imo uyunan nga desisyon. Gihisgutan Mayor Jenya nga proseso, no? Exactly. So proseso. it's a Matod process. niya nga ang katapusan yung step kaning public consultation, di apas tumoy, di ba? Di ba? Pero wa pa ta kaabot sto nga, Iyan ang yundang. time out na siya. Mo ni akong gingon. Unsaon nimo mamahimong tinuuray nga leader? Imbis ikaw mo'y mugiya, leader god. Ikaw mag-una, doon na kay vision. Doon na kay panglantaw nga wa makita sa ubang tao. Why political will pero naay political interest. Di ba? Pertig yung brighta ni Moron Sir Mark. Pertig brighta. Right, I guess. Labing klaro mga Tagbilaranon. Namina mo karon. Ang inyong magkaayuhan o ang inyong kadautan mo'y gibasihan anang desisyon. Kung ako'y pangutanon, dili. Ang gibasihan, ang sunod nga eleksyon. Imo magong makita, Sir Fred, nga imo tanawon ba, no? Ang iyang gilantaw is na siya mo lantaw nga mutaas ang income sa dakbayan sa Tagbilaran. Napadaplin yun. Mabenefited ang mga barangays nga na-apel affected na yung maong projeka. Iyang kalimtan, no? Tungod sa umaabot nga mga Tagbilaranon, naminaw mo karon. Mano labing klarong nahitabo. Na ng proyekto. Kung inyong lantawon ba?
Oh. lapad-laparan nato ang atong panlantaw, kada mga progresibo, paspas kayo nagtubo, nindot nga mga lugar, mga syudad, nga gilibutan sa dagat. Ha? Hong Kong, Singapore, o gani sa Australia, kanang Sydney. Ayaw na lang dito sa lahing lugar. Di atong komparasyon, Tanawa lang sa ubang mga probinsya sa Pilipinas. Kauban ka na sa paglambo sa usa ka lugar. Oh. So, og leader ka, makita gud nimo ang dako nga benepisyo kumpara sa mga supak nga ang gibasihan lang balik-balik istorya, environment. Oh. Daghan. Balik-balik, Kitang tanan environmentalist na. Pero ngano man nga diha-diha dayon iundang man ang proyekto. Nganong di man ta mangita og mga eksperto, urban planners, kana makamaog yun mo plano ba sa kinatibuk ang pag lambo sa usa ka syudad. Nahinumdum ko, Sir Fred, kana bang Panglao International Airport, di ba? Ay pertindagahan ng supak ana. Kinadaghanan po na. Ingagi po na sa proseso. Pero Exactly. sa ngadto-ngadto, unsa may nahitabo. Di. In memory of the late Governor Enrico Aumentado. Mao na panahon nga makita gud nato ang usa ka leader. Wa gyud tumatarog. Na pa example sir Mark. Kana sa San Miguel, imong amigo nga Mayor. lugar. Mayor Ayan Helmendez. Kanang Bayungan Dam diha sa San Miguel. Oh. Panahon gyapon na ni Governor Enrico Aumentado. Pero daghan ng supak kana. Oh. Hasta ang NPA. May appeal pang NPA. Supak. May hulga pa gani sa kinabuhi ni Governor Enrico Aumentado. Onya, natarog ba ang gobernador? Gi pa dayon karon. Kisay nabulahan. Nakita na nato ang kabulanan. Mao na leader. Dili kay ang leader ang iyang panlantaw sa sunod eleksyon. Eleksyon, puro eleksyon. Political interest. Wala, dili na leader. Ha? Iyang kaugalingon ra ang iyang gisiguro, bahala na. Ha? O unsa na mga atong panlantaw unta nga makita ang dugang pangkalambuan ipadaplin una. Kay delikado nga maton pa magamit ang isyu sa sunod eleksyon. Ako, Sir Fred, nahinumdum ko panahon ni former Mayor Dan Limba. Dugay-dugay mga kasyudad. Ito bitang pag-implementar niya sa setback sa tanang mga business establishment. Kato, sa puno. Daghan mang ni-react ato kay gilalimang ka ang imong 20 meters? lugar pila to 20 meters. setback no gikan sa imong existing nga kuno imong i-develop. Pero wa magpatarog si Mayor Danlem gi-implementar. Exactly. Karon tanawa unsay nahitabo kanang Turalba Market kaniadto, di ba? Unsa may nahitabo ron di limpyo. Nindot na. Nindot. Onya, gisunod po sa mga nangaging administrasyon. Ang Agora. Ang Agora. Nga, mo na giingon nga Example. kinadako ang CR sa tibuok. Pasanginlan pas Mayor Danlim nga nakakwarta. Pero ang iyang determinasyon, agad matarog. Mo na leader nga itong ipangita. Dili kayo unsay hugyaw sa katawhan, may atong sundon. Karon wa pa galing mo abot sa second quarter. Wa pa ka-dribble. Isa bandira naman. Nya mo ni leader nga atong iingon nga Asinso Pamor. Asinso Pamor. Akin sa man ni Asinso. Asinso Pamor. Or So, Asinso Pame. Inaot. I-appeal po ko. Di na ito naminaw si Mayora Jean. No? May kanina to. Ato man ang amigo si Babayap. Sukat pa ni nahimog ni National SK. President. Sa SK. Dili ni basta-basta ni si Mayora Jean Yap. Anak po na ni Congressman Bob Kahis. Roberto Kahis. Anak ug abogado. Imagine, congressman. So karon mo na itong giingon, unsa man nga nahimo mang huyang. Huyang ang baruganan kay wa pa gani ka dribble. Ang referee ni whistle na. Hoy referee. Wa pa ka dribble. Wa pa ka dribble. Gitsa na. Ni whistle ng referee. Time out. Sama ka referee ha ka. Time out. Hinaut unta man ako gigon mahigmata kita. Nga ang kalibutan padayon
nga mo usad, dili atras. Padayon kita, forward march. Ang gitanaw po na Sir Fred, ang timing. Bright yung timing. Timing, yun. Basta timing bright yung kayo, Sir Ba? Ano nga? Magne, klaro, ako, Tanawa, Sir Fred, ha? sorry. Nahumana ang eleksyon sa barangay kapitan o sa iske, di ba? Karon nag-eleksyon na pong federated president sa iske. SK. Karon umabot na po ang eleksyon sa mga liga sa mga kapitan. So puro eleksyon na. Puro eleksyon. Dihay ing inter nga kuan isyo pagan gyud. Nya kay nasudlan mag-issue niya sa eleksyon, pagan. Sakto na nga. Mga Wa pa katawa. madribble, whistle gyud. Mga katawhang tagbilaranon, mo na inyong hinuktukan. Perting dali arabata mo abiba dayon. Congrats sa mayor kay kuan sa katawhan. Nya kinsa man katawhan kuno haybe? Ang gi panalipdan. Katawhan sa eleksyon. Pareho ra gud na ang sila. Fred kanang SM nga ito koron sa diha sa Tagbilaran. So daghan man pong hing reklamo ana. Daga supak. Number 1, ang tag-iya og mga mall, ICM, Bicchio, Marcila. Kaya nganong butangan pa man nimo nga na naman hapitanan mapalit naman dito sa mga mall. Wala nindot kay example yun, Sir Mark. Pero tungod kay ang gitanaw po ni Gobernador Ares ang employment, pagka-generate og employment. So gidesisyon na niya, bahala og mo reklamo. Well, ang tinuoray gud yung klaro-klaro ang istorya ba. Ang tinuoray nga leader ba? Dili leader. Leader of the band. Ikaw ba'y pangulo? Leader. Pangulo ka sa panon. Dili kay itudtod lang ka sa panon. Manay Ang pagsupak mao'y sukdanan sa imong baruganan. correct. Mo ni klaro. Adi kay naninisupak. Dayon po kagyango-yango. Adi ka leader. Huwag na ko ang parokya sakristan lamang ka, di ka kura paroko. Kanang supak, pareho sa Duiro, daghang misupak, maunay baruganan. Duiro. Sa Duiro, kanang supak ba, kay gesgot magkagsupak. Daghang misupak. Pero ang pangutana, unsay purpose sa pagsupak? Mao na. Unsay intensyon nga nganong mosupak? Well, anyway, Sir Mark, naurot atong oras aning reclamation. Madar ba patag bahinan tayo. Sige, mga tagbilarayon. Aka mo na magtulo to timbang diya. Dili man ipasabot nga si Fred Amora, si Mark Bunton. Mga pro. Kami nagyoy lihiro kaayo. Na sa inyong mga kamot. Mga bright man yung mga bulanon, mga tagbilaranon. Susiha. Ayaw mong dayon abiba. Palakpak na yun. Naday, abiba. Naidaghan. Hallelujah. Hallelujah. Susiha. Tugkara. Ug unsa gyud ang hinungdan nganong nga diha-diha wa pag ni ka dribble nipito na ang referee og time out. Asinso pa mo. Asinso pa mo. Okay. Salamat. Salamat.